Davao City. Life is here. Maayong adlaw mga bata! Kumusta ka mo? Unta, anak mo sa maayong kahimtang. Ako di ay si Teacher Vilma Leparto. Gikan sa Piedad Central Elementary School. Ang inyong magtutudlo, alang karon nga semana. Andam na ba kamo nga makat-on? Kung kamo andam na, maayo. Usa kita maghisgot sa atong leksyon, alang karon nga semana. Ato usang balikan ang atong nahisgutan sa miaging semana. Nakahinumdum pa ba mo sa atong leksyon sa miaging semana? Sakto! Atong nahisgutan ang saktong pag-atiman sa atong palibot. Nahisgutan nato ang upat ka R o reduce o pagminos sa basura, reuse o paggamit, pag-usab, recycle o pag-usab, restore o bag-uhon. Nahisgutan usab nato ang letra nga NG nga adunay tingog nga sama sa ngipon, ngabil, ug nga. Karon, magpadayon na kita sa atong leksyon. Alang karon nga semana. Aduna ako'y hulagway nga ipakita. Isulti kung unsa kini. Kaila ba kamo ani? Unsa kini? Kini usa ka orasan. Kahibalo ba kamo sa gamit niini? Sakto. Makahibalo kita sa sakto nga oras gamit ang orasan. Mao kini ang hulagway sa usa ka orasan. Aduna kini duha ka kamot. Ang mubo nga kamot gitawag kini ug hour hand. Nga adunay 12 ka oras. Ang usa ka kamot mauusab kini ang minute hand o minuto. 60 minutos ang kada usa ka oras. Tan-awon nato kining orasan. Unsa kaha ang oras nga ginapakita niini? Asa nagtudlo ang taas nga kamot niini? Tama. Sa numero nga 12. Asa nga numero nagtudlo ang mubo nga kamot o hour hand niini? Ang una nga numero, ang oras, unya, ang ikaduha nga numero, ang minuto. Atong hinumduman nga sa pag-ihap sa numero sa orasan, lahi nga pulong ang atong gamit. Atong suwayan. Paminawa ko ninyo. Kung nakatudlo ang taas nga kamot sa 12, unya, ang mubo na kamot, nakatudlo sa ubang numero, ingon ani ang pag-ihap sa oras. Alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, ug alas 12. Karon, magdungan kita sa pag-ihap. Alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7,
alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, ug alas 2. Maayo, kay nakaihap kamo, kauban nako. Karon, aduna na pod ako'y laing ipakita nga relo. Asa nagtudlo ang taas nga kamot niini? Tama, sa numero nga 6. Asa nagtudlo ang mubo nga kamot? Tama, sa numero nga 1. Pero, unsa ang saktong pagbasa niini? Atong tun-an. Kung ang mubo nga kamot nagtudlo sa numero nga 1, unsa gani ang saktong pulong nga gamiton? Tama, alauna. Kay ang taas nga kamot nakatudlo sa numero nga 6. Sumpayan nato kini sa pulong nga imedya. Basahon nato kini nga alauna, imedya. Karon, atong suwayan. Tan-awa kining mga hulagway. Unang orasan. Sakto! Alas 3:30. Ikaduhang orasan. Sakto! Alas 5:30. Ikatulong orasan. Sakto! Alas 9:30. Unta, nakasabot na kamo sa saktong pagbasa sa orasan. Magpadayon na kita sa sunod nga leksyon. Sa karong semanaha, atong tun-an ang numero nga siyam. Kay balo ba kamo mag-ihap kutob siyam? Atong suwayan. Magdungan kita. Magpalakpak kita samtang gaihap. Usa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 9. Maayo. Karon, tan-awa ang hulagway nga akong ipakita. Ato kining ihapon. Usa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 9. Sakto! Kini na pod ang mga hulagway. Usa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 9. Tama! Kahibalo na kamo mag-ihap hangtod sa siyam. Karon, atong suwayan ang pagsulat sa numero nga siyam. Sa atong blue, red, blue nga linya, magsugod kita sa asul o blue nga linya sa taas. Magsulat og lingin nga hangtod sa pula o red nga linya. Pagkahuman sa linya nga patindog, hangtod sa asul o blue nga linya sa ubos. Usbo nato. Sa atong blue, red, blue nga linya, magsugod kita sa asul o blue nga linya sa taas. Magsulat og lingin nga hangtod sa pula o red nga linya. Pagkahuman, linya nga patindog hangtod sa asul o blue nga linya sa ubos. Maayo! Kay nakahibalo na kamo, magsulat sa numero nga siyam. Magpadayon na kita.
Ang atong sunod nga tun-an kay ang mga huram nga letra nga C ug F. Unahon nato ang letrang C. Kasagaran sa mga pulong nga nagsugod sa letrang C kay mga ngalan. Ngalan sa lugar o tao. Sama sa Carlo, Cecil, Cagayan, ug Cebu. Natingala ba ka mo nga nung lain-lain ang unang tingog niini maski pareho sila nagsugod sa letrang C? Kay, tungod ang letrang C, adunay duha ka tingog, ang K sa Carlo ug Cagayan, ug ang S sama sa Cebu ug Cecil. Sa pagsulat sa dako nga letrang C, ang letra nga C sama sa kurba nga linya. Sa atong blue-red-blue, magsugod kita sa asul o blue nga linya paubos sa pula na linya hangtod sa asul sa ubos. Ang pagsulat sa gamay nga letrang C, pakurba nga linya, gikan sa pula, paingon sa asul, nga linya sa ubos. Kamu kuno, suwayi pagsulat ang gamay ug dako nga letrang C sa hangin. Maayo! Kahibalo na kamo. Ang sunod nga huram nga letra, ang letra nga F. Sama sa letrang C, kasagaran sa mga pulong nga nagsugod niini kay mga ngalan. Sama sa Fernando, Fe, Felcris, ug French fries. Ang tingog sa letrang F kay sa pagsulat sa letrang F sa atong blue-red-blue nga linya, magsugod kita sa patindog nga linya, gikan sa asul nga linya, sa taas, paingon sa asul nga linya, sa ubos. Sunod nga linya nga pinahigda sa asul nga linya, sa taas, ug ikatulo, ang mas mubo nga pinahigda nga linya, sa pula nga linya sa tunga. Ang pagsulat sa gamay nga letrang F, magsugod sa kurba nga linya gikan sa asul nga linya sa taas, paubos, na mahimo ng itulid nga linya, kutob sa asul nga linya sa ubos. Ikaduha, ang pahigda nga linya sa pula nga linya sa tunga. Kamu kuno suwayi ang pagsulat sa gamay ug dako nga letrang F sa hangin. Maayo! Kahibalo na kamo. Adunay mga panid sa aton modyol o mga buluhaton sa kinaugalingong pagkat-on kung asa kamo makasuway og sulat sa letrang C ug letrang F. Para kamo mas mahanas pa. Bago kita mahuman, atong balikan ang atong natun-an karong adlaw. Unsa ka to? Una, nakat-on kita sa pagbasa sa oras sa relo. Nakaila kita sa numero nga siyam. Natun-an pud nato ang huram nga letrang C ug F. Mao kani ang module sa buluhaton alang sa kinaugalingong pagkat-on para sa ikaupat nga kwarter sa ikalima nga semana. Nakabalo na kamo sa mga leksyon. Andam na kaayo mo sa pagtubag niini. Sa makausap, ako si Teacher Vilma. Daghang salamat sa pagpaminaw. Hangtod sa sunod na po na higayon.
Daghang salamat! Bye-bye!